Maayong adlaw niya kaninyo sa atong mga higala, sa atong mga igsuon, sa atong mga friends diya sa Facebook live streaming. Kumusta ka mo ni taknaa? Welcome na usab sa ato ang day 3 sa atong 1 week na series nga pagtuon sa Biblia naguluhan dalan sa kinabuhing dayon. Nining taknaa mga igsuon, kita na usab maghiskot sa bag-o nga mga pagtulon-an nga makahatag paglaom sa atong kinabuhi samtang napakita dinhi kalibutan na. Ug salamat na usab sa inyong pag-uban nga nikanaw mo karon sa paghatag og mensahe nga puno sa paglaom diha sa inyong matag kinabuhi. Ning taknaa kami naga-invite na usab kaninyo sa pag-uban kanamo sa pipila ka mga oras. Apan sa di pa ta moadto sa unahan, ato sang pasalamatan ang atong mga sponsors dining atong ginahimo nga Stewardship Online Evangelistic Seminar. Atong ipaabot ang atong panimbaya sa ato ang presidente sa Northeastern Mindanao Mission, headed by Pastor Max Dardi Obos, mga sapod ang atong Executive Secretary sa Northeastern Mindanao Mission Seventh-day Adventist Church, Pastor Nimrod Saramosing, mga sapod sa atong Treasurer, kang Pastor Cirilo Baal, o sa ato ang Director sa atong Stewardship Department sa Northeastern Mindanao Mission, si Pastor Roger Jimenez. Ato silang gatimbaya sa atong programa karon. Mga sapod sa tanang mga Director sa NEM o sa tanang mga Pastors sa kanang mga distrito. Ato sa itimbaya ang atong District Pastor dinhi sa Tago District Seventh-day Adventist Church nga si Pastor Azer Tipan o siyang tibuok pamilya. Hinitak na mga igsoon sa atong programa, kami nagalaom kaninyo nga sa inyong bililhong nga oras kamo makahimo sa papaminaw sa mensahe sa pulong sa Ginoo. O sa di pa ta moadto sa unahan, ako una kaninyong ipaabot ang matahong nga mensahe sa awit nga atong mapaminawan. Inintak naa. Patalinghugan nato ang Dios pinagi sa iyang mensahe sa awit. Daghang salamat. Sa atong pag-una usab nga pagtuon karon, ako ko mong gihangyo sa pagduko una sa iyong maulo alang sa atong pagampo. Magampo kita. Ginoong Dios nga nasa langit, salamat na usab sa bag-ong higayon nga kami makahimo sa pagmensahe sa imong pulong. Panalangin na ang among mga friends diha sa Facebook live streaming nga sila ang makahimo sa pagpaminaw sa imong mensahe ug ihatag kanamo ang balang Espiritu Santo nga kami makasabot sa imong mga pulong. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Jesus. Amen. Higala maigsoon, ang atong paghisgutan karong taknaa mao kini ang sentro sa atong tibuok nga semana nga pagtuon. Og ako nagalaom nga diha sa inyong kinabuhi makaangkon kamo paglaom, makaangkon kamo kalipay samtang ikaw magahimo og suod nga pakirelasyon ngadto sa imong buhing Dios nga imong magbubuhat. Naguluhan ang atong pagtuon karon ang dalan sa kinabuhing dayon. Mateo City versikulo 13 nagkanayon, sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit, kay dako ang pultahan o sangkad ang dalan nga padulong sa kapildihan nga nagasulod agi niini. Sa Biblia, doon na lang may duha ka mga dalan nga gisultihan diha mga higala igsoon. Ang dalan nga masigpit o ang dalan nga huwag. Ang dalan nga masigpit mo kana ang dalan nga padulong sa kadaugan, mo kana ang dalan nga padulong diha sa kaluwasan. Apan doon na po'y pikas nga dalan. Ang dalan nga huwag nga sa atong pagsabot kini nga dalan daw naghatag lamang og pagbuot sa tao, apan kana nga pagpili o pagbuot sa tao padulong di ay sa kalaglagan o padulong sa kadautan. Daw kana nga dalan atong masinati nga hayahay nga dalan, kana nga dalan walay pagsulay nga dalan. Apan ang unahan ni ana mo ang dalan nga kapildihan. Dinhi sa kalibutan atong masinati nga ang mga tao daw nagpatuyang lamang sa kahilayan. Daw wala lang may pagtagad sa Ginoo. Apan ang Biblia nag-ingon nga kung ang dalan nga huwag atong pilion, kana siya maghatod ngadto sa kalaglagan sa kinabuhi sa tao. Kay masigpit ang pultahan ug higpit ang dalan nga padulong sa kinabuhi ug jutayra ang mga nakatultol niini. Atong balikon sa pagtuon ang libro sa Henesis diha sa kamatuoran panahon sa paglalang sa Ginoo sa kalibutan ug iya kining gilalang sulod lamang sa usa ka semana. Diin ang iyang gilalang nga kalibutan nahimo kining matahom ug maanyag nga kalibutan ug apil na kita sa iyang paglalang isip mga tao nga gihimo sa Dios nga susama sa iyahang panagway. Ang iyang unang gilalang nga katawhan mao kana si Adan ug si Eva. Diin sila nakahimo sa pag-enjoy sa manindot nga tanaman sa Garden sa Eden. Sila mao ang nagpadayag sa himaya sa Dios ug sila
mao ang mga gipiyalan or mga steward sa Ginoo didto sa maong tanaman sa Eden. Sila ang dunay kagahom sa pagpangalan sa mga mananap o sila ang dunay kagahom nga sila gihatagan sa Ginoo katungod sa pagdumala sa iyang mga gilalang nga mga butang dinhi sa kalibutan. Mao kana ang atong kamaturan matun-an. Kinsa ang nagbuhat sa tanang butang sa kalibutan, no? Atong pagatunan karon ang libro sa Kolosas 1:15 versikulo 16 nagkanayon, siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tibuok nga kalibutan. Kay pinaagi kaniya gibuhat ang tanang butang diha sa langit ug dinhi sa yuta, makita ug dili makita, mga lingkuranan o harianon o kagahom o pamunuan o pagbulutan, ang tanang mga butang gibuhat pinaagi kaniya ug alang lamang kaniya. Ato na doon ang mga higalam igsoon nga ang Ginoo mo ay nagbuhat sa tanang butang nining kalibutan. Makita o dili makita, gagmay o dagko nga butang. Ang Dios gibuhat niya, mga lingkurang harianon o mga butang nga naa di sa kalibutan ang makita, gibuhat sa Dios para kaniya ug alang lamang kaniya. Mao kana ang kamatuoran nga mga butang nining kalibutan gibuhat sa Dios nga dunay katuyuan. Nan ang pangutana, unsay gihimo sa Dios tapos niya mabuhat ang kalibutan? Genesis 2 1 ngadto sa 3 nagkanayon, og nahuman ang mga langit ug ang yuta og ang tibuok panon kanila. Sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo og mipahulay sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga nahimo. Ato masayran nga paglalang sa Ginoo sa tibuok o kalibutan og sa mga butang nga naa niini, iya kining gilalang sunod sa unong kaadlaw, apil ang tao iyang gilalang. Apan ang kamatuoran nga atong natun-an karon nga diha sa adlaw nga ikapito sa semana, ang Dios nagahin og espesyal nga adlaw nga kanang adlaw siya mipahulay ug kanang adlaw iyang gipanalanginan ug kanang adlaw nga ikapito iyang gibalaan. Busa ang adlaw nga ikapito iya sa Dios sa paghinumdom sa iyang pagkamagbubuhat, sa paghinumdom sa iyahang maanindot nga gihimo sa kalibutan, sa paghinumdom sa iyahang paglalang. Nagpamatuod nga siya ang angay simbahon ug siya angay dayigon tungod kay siya ang Dios nga magdalalang sa atong kinabuhi. Ug siya usab ang naghatag niini nga igpapahulay ngadto sa iyang mga linear nga katawan. Human ang tao malalang sa ikaw ng kaadlaw, ang Dios sa ikapito naghatag og pahulay ngadto kaniya. Nga mismo siya ang naghimo og ehemplo, siya mismo ang una nga nagpahulay nga nang balaang adlaw nga ipapahulay niyang adlaw nga ikapito sa semana. O gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini. Tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanang buhat nga gibuhat nga nahimo sa Dios. Ato natun-an niya tong miagi na tong pagtuon nga dunay napulo ka sugo sa Dios. Og ang ikaupat nga nga sugo mao diha mabasa nato ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Nga naa dinha sa ikaupat nga sugo, relasyon nato ngadto sa atong buhi nga Dios. Mao ang pagbalaan o pagbantay sa iyang adlaw nga igpapahulay. Unsa man ang ikapitong adlaw sa semana sa atong kapanahonan karon? Atong patubagon ang Biblia nga may basihan sa tinuod nga kamatuoran. Ang ikapito nga adlaw sumala sa balang kasulatan, sumala sa libro sa Genesis, mao kana ang balaan ug espesyal nga adlaw alang sa atong Dios nga naa sa langit. Mao kana ang adlaw sa paghinumdom sa iyang paglalang nining tibuok kalibutan ug isip siyang atong magbubuhat. Sabat, it is a memorial of God's creation. Mao kana paghinumdom nga niya nang adlaw natapos sa Dios ang iyang buhat ug naghimo sa pagdayeg ang iyang mga utang lakip ng mga katawhan. Paghinumdom siya ang pagkamagahom o tag-iya sa atong kinabuhi. Niya ang ikapitong adlaw, ang Dios una nagpanalangin, ikaduha mipahulay, ang ikatulo mibalaan. Mo kana mga tulo ka mga dagko nga butang nga gihimo sa Dios sa adlaw nga ikapito. Nanang pangutana nagkanayon, ana ba sa napulo ka sugo ang adlaw nga igpapahulay? Ug unsa bang adlaw ang adlaw nga igpapahulay? Nan karon atong susihon pag-ayo og tun-an ang Biblia kung unsa ang adlaw nga igpapahulay. Atong pagasugdan sa pagbasa karon ang Juan 19:31 atong gamiton ang maayong balita nga Biblia og Mateo 28:1 sa maayong balita gihapon nga Biblia og atong basahon ang Exodo 28:11 sa Biblia nga Catholic Bible or Douay version. So atong na sayran karon nga ang maong mga teksto diha sa balaang kasulatan, ang Juan 19:31 naghisgot nga ang adlaw nga Biyernes, adlaw sa pagpangandam ug umalabot ang adlaw nga igpapahulay. Og ang Mateo 28 versikulo 1 ato pong nasayran karon nga ang unang adlaw sa semana
mao ang adlaw nga Domingo. Mao ang adlaw nga dinabanhaw si Ginoong Hesus. Tapos na ang adlaw nga igpapahulay. Atong nasayran karon nga Bernes umalabot ang adlaw nga igpapahulay. Domingo tapos na ang adlaw nga igpapahulay. Unang adlaw sa semana nan unsa may tunga-tunga sa Bernes ug Domingo. Atong masayran migsoon nga diha sa kalendaryo, diha sa dictionary that the seventh day of the week is Saturday. Ato kadong basahon diha sa Duway version nga Bible. Exodo 20 versikulo 8 ngadto sa 11. Nagkanayon. Hinumduman nga santuson mo ang adlaw nga Sabado kun pahulay. Sa unom ka adlaw magbuhat ka og himuon mo ang tanan nga buhaton nimo. Apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoo dili nimo buhaton ang bisan unsang mga butang. Ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, ang imong anak nga babayi, ang imong ulipong lalaki o ang imong ulipong babayi, ang imong hayop o ang dumuluong nga naa sulod sa imong pultahan. Kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga naa niini ug mipahulay sa ikapito ka adlaw. Busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga igpapahulay ug gibalaan niya kini. Atong mabasa sa maong Duway version nga Bible nga ang adlaw nga ikapito klaro atong nabasa litra por litra nga mao ang adlaw nga Sabado. Adlaw nga igpapahulay, adlaw nga balaan alang sa Dios nga naa sa langit ug ngadto gihatag sa iyang mga linalang mga katawhan. Sa pagsugod pa lang sa kalibutan, wala pay tribo, wala pay Hudiyo, wala pay Hintil, wala pay Amerikano, Pilipino, Chinese, uron sa mga lahi rasa sa tao. Ang Dios naghatag na daan sa iyang adlaw nga igpapahulay ngadto sa tao. Na mo'y isip balaanon nga adlaw, mo'y isip igpapahulay nga adlaw, dili kay pahulay nga gikapoy, apan pahulay sa paghinumdom sa paglalang sa Ginoo sa kalibutan, sa pag-isip nga siya mo'y tag-iya sa tong kinabuhi og sa paghimo sa pagdayeg paghimay kaniya sa pagsimba ngadto sa iyang ngalan. Mao kanang tuyo mga higala bigsoon. Ang Dios naghatag og pahulay sa tao. Sa unom ka adlaw makahimo ta sa pagtrabaho, apan ang ikapito ka adlaw igpapahulay sa Dios ngadto sa atong pagdayeg kaniya. Usa kana kapag hinumdom sa iyang pagkamubuhat o tag-iya sa atong kinabuhi. Isipon nato migsoon nga kun di ta mo pahulay sulod sa usa ka semana unsa may mahitabo kanato. Gani ang mga makina, ang unsang mga butang nga nadin sa kalibutan, na kay sakyanan, na may imuhang unsang nga mga butang din sa kalibutan, kinahanglan jud na nga imong ipapahuway. Kay kung walay pahuway migsoon ang mahitabo, ma-overheat, mahitabo nga madaot ang maong mga materyales o mga sakyanan na naa sa imuha. Mao sa ang atong kinabuhi, gidisenyo kini sa Ginoo nga doon na kini pahulay. Diin kita makaayig sa atong maglalalang sa atong Creator nga mao ang Ginoo nga naa sa langit. Ang gisgutan nga pagbuhat or labor gikan kana sa Hebrehanon nga pinulungan nga milaka. Ug ang kahulugan niya na nga muhunong ta sa atong mga pagbuhat, muhunong ta sa atong panginabuhi or mga negosyo. Ang imong adlaw-adlaw nga ginahimo sa panginabuhi, pagnegosyo, pagskwela, pagtrabaho, unsa mga butang imong ginahimo sa imong pagpanginabuhi sa adlaw, muhunong ka sa imong pagbuhat kay kanang adlaw nga ikapito, pagdayeg o pagsimba kana sa atong buhit ng Dios. Exodo 34:31, unom ka adlaw makabuhat ka, apan sa ikapito ka adlaw mupahulay ka sa panahon sa pagdaro o panahon sa pag-ani, mupahulay ka. So atong natun-an migsoon nga ang adlaw nga ikapito mo kana ang panahon nga diin dili ato iya kana sa Dios nga adlaw alang sa pagdayeg ngadto kaniya. Pagkanindot sa atong buhi nga Dios nga naghatag siya og mga disenyo sa atong kinabuhi nga kita makahimo sa pagahin og panahon ngadto kaniya. Sabbath, the seventh day of the week, the day of rest and day of worship. Christian as a type of heaven's rest. Atong natun-an nga mo kana ang disenyo sa Dios diya sa iyang makatawhan nga mabasa gayud sa Balang Kasulatan nga wala na laing adlaw ipapahulay nga angay pabantayan sa Ginoo sa matag semana nga pagbantay sa adlaw ipapahulay. Mao lang gayud ang ikapitong adlaw sa semana nga kini mulungtad hangtod sa walay katapusan, hangtod pa ngadto sa langit. Kita magahimo sa parayon nga pagsimba sa Ginoo sa matag adlaw nga ipapahulay. Og atong matun-an karon ang pipila ka mga punto nga dunay pangutana nga nag-ingon unsa mang adlaw ang adlaw nga ikapito sumala sa Biblia. Og atong basahon ang Catholic Bible Duway version. Kung atong sabton mga higala maigsoon, ang English word sa igpapahulay, Sabbath day. Sa Old English, day of rest. Sa Cebuano, mo ka nang gitawag adlaw nga igpapahulay, no? Apan ang word nga Sabado, gikan kana siya sa Spanish nga pinulungan, mo kana nga dunay Biblia gayud nga atong mabasa nga litra por litra ang pulong Sabado sa katong Duway version. Tong gitang natawag nga Catholic Bible nga version sa Biblia. Ang adlaw nga Sabado mo ang adlaw nga ikapito mo kini ang adlaw ang gipanalanginan, gibalaan o gipahulayan sa atong buhi nga Dios. Sa atong
Dios nga mao ang naghatag natog panig-ingnan. Para kang kinsa man gihatag sa Ginoo ang adlaw nga igpapahulay. Nan atong basahon ang Marcos 2:27-28 nagkanayon, og siya miingon kanila, ang Sabado gibuhat tungod sa tao, dili ang tao tungod sa Sabado. Daw kini nga teksto nagkinahanglan angay nga pagsabot nga ang Dios naghimo o naglalang sa adlaw nga igpapahulay, sa adlaw nga Sabado, alang sa atong kaayuhan, alang sa atong pagkinabuhi nga makaangkon kitag suod nga relasyon sa Ginoo. Busa kining adlaw nga igpapahulay, panalangin kini para kanato. Dili kini usa ka lulan. Usa kini ka panalangin nganhi kanato tungod kay gibuhat kini sa Ginoo alang sa tao, ug dili ang tao tungod sa Sabado. Kung atong sabton, ang kalo gibuhat para sa ulo, dili kay ang ulo para sa kalo, no? Mo kana may kalamigsoon. Nga ang adlaw nga igpapahulay gibuhat sa Dios para sa tao, sa tanang tao dinhi sa kalibutan. Dito mo ingon nga para rin sa mga Hudiyo, para rin sa ubang mga rasa sa tao, no? Ang Biblia naghisgot nga kini gihatag sa Dios sa tanang nga katawhan nga iyang linalang. Tungod kay kini panalangin ug kaayuhan sa atong kinabuhi. Tungod ang adlaw igpapahulay, matod pa sa Ezekiel 20:12, labot pa usab gihatag ko kanilang ako mga adlaw nga igpapahulay. Aron mahimong usa ka timaan taliwala kanako ug kanila, aron sila makaila nga ako mao si Yuba nga nagbalaan kanila. Atong nasayran migsoon nga ang adlaw diay nga igpapahulay mao kini ang timaan sa Dios ngadto sa iyahang mga katawhan. Ang Dios nakaila kanato nga iya makatawhan sa diyang kita mubalaan mutamod sa pagbantay ning adlaw nga igpapahulay. Ang Dios naghatag og ilhanan sa iyang makatawhan, iya kitang ilhon og dawaton iyang makatawhan sa dihang kita magbalaan sa iyang adlaw nga igpapahulay. Ezekiel 20:20, og balaana ang akong adlaw igpapahulay, og sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kaninyo, aron kamo makailang ako mao si Jehova nga inyong Dios. Ang atong pag-ila ngadto sa Ginoo nagpakita sa atong tinuod nga pag-ila ngadto kaniya sa dihang kita magbantay sa iyang adlaw igpapahulay. Ilhanan ka sa atong pag-ila sa Dios nga magbubuhat, maglalalang Dios nga naa sa langit nga mo'y nagbungna sa atong kinabuhi. Ang paghinumdom sa adlaw igpapahulay matag semana atong ginandayeg ang Ginoo. Og ang Dios usab nakaila kanato isip iyang mga katawhan tungod kay iyang adlaw igpapahulay, timaan man ngadto sa iyang mga giangkon nga mga katawhan. Kini mao ang timaan sa matuod nga gugma diha sa Biblia atong sabtan nga ang Dios mao usab ang nagbugna sa kaminyoon. Siya ang naghimo sa pagdugtong sa relasyon sa usa ka lalaki o sa usa ka babaye. Ang kaminyoon nagpakita sa matuod nga paghinugmaay sa lalaki o sa babaye. Nan atong makitan karon nga mao kana ang timaan sa matuod nga gugma ang kaminyoon. Og ato usab kining matandi ngadto sa adlaw nga igpapahulay nga ang atong timaan sa matuod nga paghigugma sa Ginoo ni anang paghinumdom ni anang pagbantay o pagtangod sa iyahang adlaw ang igpapahulay. Ikapitong adlaw sa semana nga mao ang Sabado, mao ang balaan nga adlaw sa pagsimba, pagdaig, pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios. Unsa ang adlaw nga gisimba ni Ginoong Hesus? Atong giutuhan nga ang atong manluluwas sa Ginoong Hesus mikari dinhi sa kalibutan sa iyang pagpakamatay sa atong mga sala o iyang gihimo ang paglinis sa atong pagkamasalaypon o kita naluwas gikan sa pagkahinukman sa sala. Nan sa iyang pagkinabuhi ning kalibutan na naghimo ba siya nga nagmatinahuron sa pagbantay sa sugo sa Dios? Labi na nining ikaupat nga sugo nga mao ang adlaw ipapahulay. Iya ba kining gibantayan or iya ba kining giusab? Atong matun-an karon sa pipila ka mga teksto kung unsa ang iyang gihimo panahon sa adlaw nga igpapahulay. Nan Lucas 4:16 nagkanayon, og siya miabot didto sa Nazaret ug diin didto siya magtubo ug sumala sa iyang nabatasan. Siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. Niyan ang adlaw atong masayran nga ang Dios naa sulod sa sinagoga sa matag adlaw nga igpapahulay. Iya na kining nabatasan. Siya nahimo dahil nga nagmatinumanon. Siya dahil may nahimo nga nagbantay niini sa iyang tibuok nga kinabuhi. Ang atong manluwas nga sige ng Hesus. Kay sa matag adlaw ipapahulay, iya na kining nabatasan na siya sulod sa sinagoga, nagahimo sa pagbasa sa pulong sa propesiya o balaang kasulatan sa pagmensahe ngadto sa ubang mga katawhan. Ang iyang mga apostoles o ang ubang mga tinun-an ni Ginoong Hesus, unsa man ang ilahang adlaw nga ipapahulay. Sila Santa Maria o ang ubang mga balaang babayi sa Biblia. Unsa ang ilang adlaw nga ipapahulay nan atong masayran karon
ang ilang gibantayan nga adlaw nga igpapahulay. Adlaw kato sa pagpangandam ug nagasugod na ang adlaw nga igpapahulay. Lucas 23:54-56. Og misunod ang mga babaye nga nanguyog kanila sukad pa sa Galilea og ila nakita ang lubnganan ug kung giun sa pagpahilo na ang iyang lawas. Sa adlaw nga Biyernes namatay ang Dios dito sa Kalbaryo sa cross. Dapit na sa alas 3 sa hapon. Og adlaw nga Biyernes matud pa sa natun-an sa balang kasulatan nga mao ka na ang adlaw sa pagpangandam. Umalabot na ang adlaw nga ipapahulay sa Ginoong Hesus namatay diha sa cross. Adlaw nga Biyernes dapit sa hapon. Ug dili na buot gusto sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus nga ang iyang patay nga lawas magpabilin ngadto sa cross. Sanglit umalabot man ang balaan nga adlaw nga igpapahulay. Busa nihangyo sila kang Pilato og ilang gikuha ang mga patayng lawas ngadto sa cross og ilang gipahiluna ngadto sa lubnganan. Og human nga ilang napahiluna ang patay nga lawas ni Jesus ngadto sa lubnganan, na mauli sila og nangandam og mga pahumot og mga ighaplas og sa pagkaadlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Adlaw nga Biyernes namatay si Ginoong Hesus. Gikuha ang iyang patay nga lawas dito sa cross og gisulod ngadto sa lubnganan. Adlaw nga Biyernes dapit sa hapon ug umalabot ng adlaw ipapahulay. Og pagka Sabado nga adlaw sa adlaw nga ikapito, ang iyang mga apostoles naghimo sa pagbantay sa adlaw nga ipapahulay sumala sa teksto sa bersikulo 56. Na mauli sila nangandam og papahumot kay sanglit ang umaabot nga adlaw naman nga ipapahulay. Sa adlaw nga ipapahulay, ang matununan ni Ginoong Hesus didto naghimo sa pagsimba pag nagayad sa Dios sa maong sinagoga o sa mga atong kapanahon kadtong simbahan. Si Ginoong Hesus nausab sa lubnganan. Adlaw nga igpapahulay, adlaw nga Sabado, nagpahulay usab siya. Tungod kay siya, usaman ka Dios nga nagmatinumanon sa adlaw nga igpapahulay. Pagkanindot migsoon, nga atong Dios di ay naghimo sa pagkamadilianon sa pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Tungod kay mo kinang sugo ngadto nga gipadayag sa Dios sa mga katawhan. Lucas 24:1. Apan sa nahaunang adlaw sa semana, sayo pa kaayo nagapangabot sila sa lubnganan nga nagdala sila mga pahumot nga ilang gitagana. So human sa adlaw nga Sabado, human sa adlaw nga ikapito, ang mga apostoles sa Ginoong Hesus mibalik ngadto sa lubnganan unsang adlaw, unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. Mibalik sila ngadto sa lubnganan. Ug sa ilang pagbalik natingala sila og dako ang ilang kahibulong tungod kay ang maong bato nga gitabon sa mga lubnganan naligid na, naabri na. Ug sa ilang pagsulod ngadto sa lubnganan, ilang hikaplagan nga ang bato naligid gikan sa lubnganan. Lucas 24:42. No, nahibulong sila kung unsa may nahitabo. Busa ninitak naa atong nasabtan nga ang adlaw nga Biyernes paglansang kang Ginoong Hesus mo gitawag adlaw sa pagpangandam. Og ang sunod nga adlaw, umalabot nga adlaw nga balaan, adlaw nga igpapahulay, ang adlaw nga Sabado. Ug human sa adlaw nga Sabado, ang Biblia nagsulti nga ang mga apostoles sa Ginoong Hesus, ang ubang mga babae, mibalik ngadto sa lubnganan katong adlaw unsa gani, unang adlaw sa semana. So adlaw nga Domingo. Ug unsa may nahitabo sa dihang ang unang adlaw miabot og sila miadto sa lubnganan, unsa may nahitabo nga nabanhaw na si Ginoong Hesus diha sa maong lubnganan. So adlaw nga Domingo nabanhaw si Ginoong Hesus, ang Biblia naghiskot nga mao kana ang unang adlaw sa semana. Apan sa adlaw nga ikapito ang Dios nagbalaan, nagpahulay didto sulod sa lubnganan bisan sa iyang kamatayon. Siya nagpahulay sa adlaw nga ipapahulay. Busa ang mga apostoles ni Ginoong Hesus naghimo usab sa pagbantay sa maong ikaupat ka sugo sa Biblia, ang pagbantay sa adlaw ipapahulay. Si San Pablo og ang mga apostoles unsa ang ilang adlaw nga igpapahulay. Buhat 17:1. Og sa hingagian nila ang Ampipolis ug ang Apolonia sila niabot sa Tesalonica. Diin didto ang usa ka sinagoga sa mga Hudiyo. Og sumala sa iyang nabatasan si Pablo misulod niini sa sulod sa tutulo ka mga semana siya nakigladtogi kanila pinasikad sa kasulatan. So matag adlaw nga Sabado, matag adlaw nga ikapito, matag adlaw nga ipapahulay ang mga apostoles ni Ginoong Hesus naa sulod sa sinagoga, nagahimo sa pagbasa, nagahimo sa pagminsay sa mga katawhan nga andam udawat sa kang Ginoong Hesus nga manluluwas. Atong nasarang nagsuon nga pagbantay dahil sa adlaw nga igpapahulay, gibantayan sa atong buhi nga Dios nga manluluwas sa Ginoong Hesus o gibantayan usab sa mga iyang apostoles sa dihang napa sa dinhi. Nan karon dunay pangutana nga nag-ingon, pila ka oras kita magbalaan sa adlaw nga igpapahulay? Ato padayon mga higala migson. Matud pa sa Levitico 23:32, kini alang kaninyo mamao ang adlaw nga igpapahulay, sa balaan nga pahulay
og pasakit ka mo sa inyong mga kalagikan sa hapon hangtod sa hapon, o magbantay ka mo sa inyong mga adlaw nga ipapahulay. So ang pagbantay day mga higala migsoon sa adlaw nga ipapahulay sumala sa balang kasulatan mo kanang giingon nga from sunset to sunset. So gikan sa pagsalop sa adlaw diha sa adlaw nga Biyernes, matapos kana ang pagbantay sa adlaw ipapahulay sa pagtapos na usab sa adlaw sa Sabado sa hapon. Atong nasaran migsoon nga tibuok kayo 24 oras ang pagbantay sa adlaw nga ipapahulay. Nan ato mapamatud-an karon nga gani bisan dito sa langit magahimo kita sa pagsimba ngadto sa Dios matag adlaw nga igpapahulay. Dito sa langit unsang adlaw ang adlaw nga igpapahulay o igsisimba. Atong basahon ang Isaiah 66:22 ngadto sa 23 kay maingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong mga yuta akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan, miingon si Yuba. Mauman magapabilin ang inyong kaliwatan og ang inyong ngalan og mahanabo nga sa bulan gikag bulan og Sabado gikag Sabado moabot ang tanang unod aron mosimba atubangan sa akong nawong, nag-ingon ang Ginoo. Mga higala migsoon ato natun-an karon nga ang ato dayong pagkinabuhi dinhi kalibutan na preparasyon day kini sa pagkinabuhi unya niya ng bag-ong langit mga yuta sa pagbag-o sa Ginoo ning atong kalibutan nga nahulog sa pagsala. Ang atong pagkinabuhi karon mo rin kini ang dalan nga angay atong pagasundon ang dalan nga mao ang pagtulon-an ni Ginoong Hesus. Labi na sa adlaw nga ipapahulay nga siya gayud mismo nagbantay nining matun-anon. Labi na sa adlaw nga ipapahulay nga ang Dios mismo mo ay nagpahulay niini. Mo rin kini ang matuod nga dalan, mo rin kini ang matuod nga disenyo, destinasyon sa atong kinabuhi nga kita padulong di ay niya ng bag-ong langit pangyuta o ang atong pagkinabuhi karon kinahanglan mahiuyon des kabuton sa Ginoo labi na sa pagbantay sa iyang adlaw nga ipapahulay mamaya ikaw pat nga sugo sa balang kasulatan aduna pa ba ipapahulay alang kanato karon ang Hebrehanon 4:9 bersikulo 11 busa nagapabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios alang sa mga katawhan sa Dios ang iyang adlaw nga ipapahulay sinima na nga pagbantay sa adlaw ipapahulay nagpabilin gihapon mga higala migsoon ug wala kini nawala wala kini nabungkag kun kay kabahin kini sa iyang sugo ikaupat nga sugo kay ang mahisulod ngadto sa kapahulayan sa Dios muundang manusab sa iyang pagpamuhat maingon sa pagundang sa Dios sa iyang pagpamuhat atong nasayran karon nga ang Dios naghatag gihapon og adlaw ipapahulay nga mao ang angay sundon kinabuhi-an sa mga tawhan. Busa kinahanglan panlimbasugan ta ang pagsulod sa maong kapahulayan aron walay usa kanato nga mamatay tungod sa samang pagkamasupilon. Ang Dios wala nag-usab niana. Ang Dios wala nagwala niana. Nagapabilin ka na ang adlaw ipapahulay hangtod sa atong panahonan karon og hangtod sa umalabot nga kapanahonan dito sa bag-ong langit pangunyuta. Ang Malakias 3:6 nagkanayon, ako mao ang Ginoo og dili ako mausab. Salmo 89:24 dili ko pagalapason ang akong tugon ni gipagailisdan ang mga butang nga migula sa akong mga gawid. Ang Dios way pagkausab sa atong kaugalingon migsoon angay kita magbantay niini. Kay ang Dios mismo una nga nagpahulay niini. Wala bisan kinsa nga tawo nga makausab niini tungod kay ang Dios mo ay nagpili niini nga adlaw. Sama usab maigsoon pananglitan sa imuhang birthday. Masugot ba ka nga dunay tawo usab nga mousab sa imong birthday? Ibalhin ang imong birthday sa lain nga pizza? Siguro migsoon dili ka malipay, siguro migsoon mawala ang kahulugan sa imong birthday. Mausab pod niya na ang adlaw nga igpapahulay. Nga ang Dios mismo nagpili niya nga adlaw. Gusto niya kanang adlaw ato siyang simbahon. Gusto niya na kanang adlaw ato siyang dayon. Gusto niya kanang adlaw atong ipahinungod ang atong pagpasalamat o pagdayeg ngadto kaniya. Isip kita nga iyang linalang, mohimo kita sa pagbantay niini tungod kay ang atong tuyo ang pagdayeg o pagsimba man sa atong buhing ang Dios nga naa sa langit. Nan karon atong natun-an nga ang Dios mahigugmaon gayud labaw sa tanan. O ang mga apostoles ni Ginoong Hesus dunay mensahe usab anhingan kanato karon diya mabasa sa buhat 5:29 sa dihang sila mibarog sa ilahang kamaturan nga naangkon sa papabilin sa pulong sa Ginoo mahimo usab kini nga atong prinsipyo nga isip mga katawhan sa Ginoo. Matod pa sa buhat 5:29 apan si Pedro ug ang mga apostoles mitubag nga nag-ingon kinahanglan maoy among tumanon ang Dios inay ang mga tawhanong kagamhanan. Mas atong pilion mga higala migsoon ang Dios nga namoy naghatag niya ng adlaw ipapahulay kaysa sa bisan unsang mga butang o bisan unsang pagbulutan sa tawo ni kalibutan na ang Dios naghatag lamang og usa ka adlaw ipapahulay nga angay balaanon bantayan sa matag semana mao kana ang ikapitong adlaw sa semana og walay bisan kinsa nga makabungkag makawala niya na
Tungod kay ang Dios nga nagmando niya na ug naa kana siyang kasuguan ug mo kanang timaan ngadto sa iyang makatawhan. Apan ang Mateo 15 bersikulo 8 mo kini ang usa ka teksto nga angay natong hinuklugan ug angay natong palandungan ining taknaa. Nag-ingon ang Dios, kini mga tawhana nagapasidungog kanako pinagi sa ilang mga ngabil. Apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Sanglit ilang ang pagpanudlo ilang ang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. Kun ang tao atong sundon migsuon, kun ang pagtulon-an sa tao nga atong sundon nga di mabasa sa Balang Kasulatan, mahimo day nga kawang ang atong pagsimba ngadto sa Dios. Bisan pag magpasidungog ta sa Ginoo ngadto sa mga ngabil, ngadto sa mga pag-ampo, apan kun ang atong gisunod mo lamang ang sugo sa tao, mo lamang ang pagbulutan sa tao, mo lamang ang mando sa tao, mahimo nga kawang atong pagsimba. Ang Dios nag-aawhag lamang ato siyang pilion nga sa atong pagsimba o pagdayeg kaniya nga mahimong sentro ang iyang pagkamububuhat o ang iyang pagkamanalalang pinagi sa paghinumdum sang adlaw ipapahali. Ang Dios malipay o kita iyang dawatan nga iyahang mga linuwas, mga pinangga ng mga katawhan. Unsa ang iyang saad alang kanato kung atong tumanon ang iyang masugo. Ang Dios dunay saad mga higala migsoon diya sa Ezekiel 36:27, og igabutang ko ang akong espiritu sa sulod ninyo, og tanawon ko nga kamo makasunod sa akong mga kabalaoran og magabantay sa tanang mga sugo nga akong gihatag kaninyo. Pagkanindot mga higala migsoon nga ang Dios mohatag diya sa giya, mohatag diya sa iyahang balaang Espiritu Santo nga maoy mo palig-on nganhi kanato sa pagkamatinumanon sa pagsunod sa iyang masugo. Dili pinaagi sa taong kaugalingong kusog mga higala migsoon nga kita makahimo sa pagbantay sa iyang makasuguan. Tungod kay atong kaugalingon, huyang atong kaugalingon, ulipod sa sala atong kaugalingon, kini kanunay madaog sa mga tentasyon. Apan kung imong himuon ang pagsalig ngadto sa Dios, apan kung himuon nimo ang pagtugyan sa imong kinabuhi sa Dios, nga siya mo'y magadumala, magahari sa imong kinabuhi, ang iyang balaang Espiritu Santo mo'y magahulip sa imong tawhanon nga kahuyangon, iya kang hatagan sa iyang hingpit nga pagkamatarong, sa paghatag kanimo og kusog, sa paghatag kanimo og kalipay, sa pagtuman, gugma sa pagkinabuhi nga nagahatag og pagdayeg kaniya pagkamatinumanon sa iyang masugo, pagkamaayo sa atong buhi nga Dios miso. Wala ta niya gipasagdan nga mawala, wala ta niya gipasagdan nga mahimo mag-inusara nining atong panaw padulong sa langit. Niya siya uban kanato o gusto siya nga mugiya, gusto siya mo sangkap kanato sa iyang mga gahom nga Espiritu Santo nga mo'y tig pataliwala, tig lipay, tig mando og tig giya, tig lig-on sa bisan unsa nga pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi. Amen migsoon. Pagkanindot sa atong buhi nga Dios. Jeremias 7:23, apan kining butang nga gisugo ko kanila nga nagaingon, patalinghugin ang kong pulong o akong tingog o ako mahimong inyong Dios. Sa pagpatalinghog siyang pulong atong angkon ang saad sa Dios masya magapag-uban kanato o kamo mahimong akong katawhan o managlakaw kamo sa tanang mga dalan nga gisugo ko kaninyo aron kamo mahimo nga magmalipayon ang kalipay nga atong maangkon di sa Ginoo, tiunay nga kalipay nga bisan sa mga pagsulay kita nga kalipay sa pagdayeg sa Ginoo. Ang saad sa Dios dili mapakyas nga atong makaplagan diya sa Mateo 6:3 nga nagkanayon, apan mo unahan ninyo pagpangita ang giharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios o ug unya kining tanang mga butang igadugang ra. Kung unahon nato pagpangita ang Dios ug ang iyang pagkamatarong, di ta mabalaka sa atong pagkinabuhi, di ta mabalaka sa bisan unsang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Kaya ang Dios mohatag ra siyang madagayang grasya sa pag-atiman, sa paghatag kanato sa atong gikinahanglan sa matag adlaw. Gani ang Dios nagpakaon man sa mga langgam, nagbistis sa mga sagbot, nga gani kanang mga butanga, mas labaw kita nga iyang linalang kaysa sa mga langgam o kaysa sa mga sagbot. Kita gilalang sa Ginoo sumala siyang dagway, mas bililhon pa kita siyang atubangan. Apan ang Dios wa nagbiya sa mga langgam, wa na siya nagpakaon og siya nagbuhi ngadto kanila. Dili kita mabalaka. Apan himuwa ang kasing-kasing nga sinugtanon sa pagsunod kaniya, ikaw makaangkon og tiunay nga paglaom sa imong kinabuhi. Diha kang Kristo aduna kitay gugma nga dili masukod. Diha kang Kristo aduna kitay kalipay nga dili ikasaysay. Diha kang Kristo aduna kitay kalinaw nga dili matugkad. Diha kang Kristo aduna kitay kusog nga dili maluya. Diha kang Kristo aduna kitay pahulay nga dili matugaw. Diha kang Kristo aduna kitay paglaom nga dili mapakyas. Diha kang Kristo aduna kitay kaluwasan nga dili kabayran. Ug diha kang Kristo aduna kitay kinabuhi nga walay katapusan. Ang Dios ninintak na sa gabihiyon, ninintak na sa kabuntagon o ninintak na sa kahaponon, diin ka mandapit karon sa kalibutan mga higala migsuon. Nagaawhag lamang kanimo sa pagduol ngadto kaniya sa kinasing-kasing gayod. Siya mo pasaylo sa imong salaw, andam siya mo linis sa imong pagkasulaypon. Wala siya nagkwenta o wala siya nagtan-aw sa imong kagahapon, sa imong kasaypanan. Ang Dios nag-abri lamang sa grasya, sa kaluwasan og iya kang ginaimbita sa pagduol ngadto kaniya. Ang Dios naghatag kanimo sa dakong paglaom. Sa imong
imong pagkatinawag ang Dios nagahatag lamang kanimo paglaom nga ikaw mahimo sa pagduol kaniya o ikaw ang harag sa imong kinabuhi ngadto kaniya. Siya ang nagdisenyo ng kinabuhi, siya ang nahibalo nga kining kinabuhi mahimo mga lampuson ug mahimo kini magmalipay ug mahimo kini nga puno sa paglaom. Gusto sa Dios nga imo sa ikauban sa imong panaw ni kalibutan. Tungod kay siya naghatag kanimo og tionay dakong kalipay og destinasyon nga dunay dakong paglaom ang langit ug ang kinabuhi nga walay katapusan iyang gihatag nganhi kanimo ug nganhi usab kanako nga mo'y dakong paglaom atong handumon sa pagbalik sa Dios. Dili kita mahimo nga mahitong pawak sa kadaglagan apan mokuyo kita kaniya sa atong kalipay sa pagsugot sa Dios og magahari siya sa atong kinabuhi ug kita makapag-uban na kaniya sa walay katapusan kanang bag-ong langit ug mga yuta giandam alang sa mga tarong. Salamat mga higalamigsoon sa inyong pagpaminaw karon. Ako nang ginaot nga sa inyong kinabuhi, inyong gahinan og panahon ng Ginoo nga siya mo'y magadumala magahari sa inyong kinabuhi. Pasudla siya og ikaw makaangkon og paglaom kalipay sa imong kinabuhi. Sa di pa ta magtapos mga higalamigsoon, ako ko mong gihangyon usab alang sa pagtak-op tinatong programa sa pagduko sa imong mga ulo ug mag-ampo kita. Langit ng Diyos, salamat amahan sa imong kaluoy, salamat sa imong grasya, salamat sa imong gugma. Salamat sa paghatag ka na kamatuoran nga kami imong tinawag mga katawan. Tagai kami o Diyos o kalipay sa pagkinabuhi imong sugo. Sa pagkinabuhi niya ng adlaw nga ipapahulay nga diin mo imong disenyo ni kanamo sa pagbantay sa pagbalaan ni ini matag simana. Tungod kay ang imong malinawas nga katawan dito sa langit. Magahimo man gihapon sa pagbantay ni ini hangtod sa walay katapusan ang pagdaig di kanimo sa imong kaayo sa imong gugma grasya kaluoy kaluwasan nga ihatag sa mga. Salamat sa imong panalangin nga umangkon karon. Sa ngalan ni Jesus. Amen.